Ako si Dennis, ginaingon, unta duha ang kasing-kasing sa tao. Aron kung may gugma ug duha, magtagsa sila. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Nindotog aligrid si Father Shano maghumili no. Digyud mo ang mga tao nga manimba. Miss? Oh. Hi. Kakwapo niya. Nga no? Inyo ni? Maris, di mo na cellphone? Ako na. Hala, thank you kaayo. You're welcome. Ako din si Dennis. Ikaw? Ako? Oh, Grace. ikaw miss? Maris, younger sister ni Ate Grace. Mag-sister mo? Abi na kog managkaluha mo. Nagkatawa ko sa comment ni Dennis. Ngabi ko nun niya kaluhat ang duha Maris. Daghan na ito ang nagsultian na Ate Grace. Alangan nga, 2 years naman sa mga tunggap ko. Ate, gwapo siya, no? Gwapo siya Maris. Kinsa man yung nanawag? Oh, hello? Hi. Kinsa ni? Alimot ka na ko? Si Dennis. Kinsang, gusto. Napa-remember na ko nimo. Ikaw tong gwapo nga ni ulit sa akong cellphone, no? Oh, sorry ha. Wa may password ang imong phone good. Mao nga nakakuha ko sa imong number. Wise ka ha. Unsay ato? Ngano na nawag man ka, Denise? Nangi mo nga Ate Grace. Gusto na akong mangayo sa iyong cellphone number. Day Maris, mo ani tonight si Dennis kay mamisita na ako. Mao ba, Ate Grace? May noon. Kana kay mamisita siya nimo ate, buutan na siya. Og tinud-anay ng iyahadya nimo. Uy, laki. Di man ka mo tuoy. Gisugot na ta ka. Thank you Grace ha. I love you. I love you too, Dennis. Mag-date mi ni Dennis and Maris. Kuyog ha? Nya, mag-scorer ko ninyo, Ate Grace. Day. Bisag asa ko mo suroy, iuban ta gyud ka. Kaya dili ko gusto nga maghapi-hapi ko nya ikaw na ibilin din hisbay. Uban ta. Kitang tulo ni Dennis ang mananaog sini. Asam ka Grace? May barog man ka? Ay, una kay ko din. Ay, ubanan ka. No, Ha? ako na lang Why ko yun si Maris din? Excuse me. Ubanan talaga, Ate Grace. Ayun ang laki. Mura man hinon kong bataw Dinisa mo. Nadugay magbalik sa Ate Grace. Ako siyang apasol, ha? Ayaw. Ayaw Grace. Dan, buhay lang akong kamot. Lingkod lang balik. Maris, ambot. Huwag ako nituyo ah. Huwag ako makasabot ining pagbati ah. Unsay pasabot ni Dennis? Love na ako si Grace. Pero, love sad ka, Maris. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Dili ka makaban ako sa dagat, Grace? Sorry din. Di na ko kabiyaan si Maris. Nga naman. Init kay siya gud gabi eh. Huwag ko'y makabantay niya. Kaya until now, di lang ta pa maghapon siya. Unsa? Kumusta naman ka, Maris? Lain paghihapon ang akong lawas, Den. Wako'y katugabi is pagsige na kong monitor siyang temperature Dado na to siya sa doktor, Grace. Basig, naunsa na ni siya. Ano, ayun na lang. May ubos naman sa binuon ng iyang time. Kaluoy ni Maris. Concern kay siya sa akong panghood. Kabuutan niyo mo, Dennis. Day, may kinamata na ka. Ang sabay kinahan mong kanon, ha? Maglugaw lang ko.
Ganahan kong mukhaon og prutas, Ate Grace. Okay. Magpalit sa ako sa merkado, ha? Uwat lang, ha? May pag nagdakog fruits da. Wa man mo take si ate nimo nga ganahan day ka mukha og prutas. Sa tilang ko, niadto naman sa merkado si ate. Anya, kumusta naman ka? Okay na ko. Wala ko ilang sugad gabi, Dennis. Pero niluspad imong ngabil, Maris. Dennis. Maris. I love you, Maris. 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 Oh, kaya sa ilak na ko ang imong kwarto. Basi mabtang pa ate Chris nimo. Okay na. Lalak na ako. Dali. Maris. Maris. I love you. Maris. Oh. Dennis. Happy anniversary, Grace. Happy anniversary. Let's go. Magmotel ta. Okay. Malipayon kay sa Ate Grace. Anniversary day nila karon ni Dennis. Ano ko? Mura ko gisakitan sa ko nakita. Nagsalos ko. No. Buutan si Ate Grace. Dili ko gusto nga masakitan siya kung mahibaw siya nga nagkauyab ni Dennis o nagka-sex me. Grace. Grace. Yes. Grace. Grace. Ate Grace, may isulti ko nimo. Unsa man, day? In love ko. Unsa? Nikinsa man. Sulti ko, eh. Kang Dennis. Oh. Sorry, Ate Grace. Naka-remember ka katong nagpalit kag prutas katong kilantan ko. Niabot si Dennis og nagka-sex ming duha. Dili ko gustong papiliun ka kung kinsa namang duha ni Maris, Dennis. Pero, ikaw ang desisyon. Kung duha pa lang untang akong kasing-kasing. Kamong duha nga akong piliyon, Grace. Dili na mahimo. Managsuon mi nga imong ipangtuhog. Muramig pananak yun nga imong ipangtuhog. Duha ka saking sa usa ka barbecue stick. Dili ka makadesisyon. Ako na lang. Ako ang mag-giveaway. Pagkasling akong manghod kay mapdos na siya. Unsa? Nabuutan ni mo, Grace. Salamat kayo. Papakasalan ako si Maris. Happy ko. May umaabot na dit ang anak, Maris. Dennis! Dennis! Recorded by X Thunder Gaming. Nakadayag ko ni Grace. Buutan siya nga naglantaw nagpangga sa iyang manghod. Unta, duha ning akong kasing-kasing. Aron way usa nga mo sakripisyo ug masakitan. Maguto magkasama ang kaagi ni Dennis, Dinhining Tulmanon. What's the style? Unta duha ang kasing-kasing is style. Kini maong sungilanon gisuwat ni Cecil Danyosos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.